Yes! Hello, what's up mga ikala? Another video na sad ngo ay klaro. Pero muhatag ko kalingon ninyo. Siyempre nga to ninyo sa nag-iisang DJ nga may pagkatisoy. Yours truly, ako ni Nasyong Patabanan. Iboy po ko'y among papas buwag ng sakasakit sa tagsa-tagsa yung kamatugan. So karon inani atong tingong mahikala kay king na natas atong lady diri nga dili na tapala nga sa lakason. So para makahimo gyapon ta og vlog mahikala karon mag ASMR ta mukbang with different tutorials nga mga tagpisuhon kanang dali ra mangita diha sa atong tabi-tabi. So naggipalit ako ni ganiya mga higala no. Kung nakita nga ako ra sang usa karon siguro karon sa boarding house kay langas kaayo ako taning buhaton og gabi mga higala. Pero this is the time nga siguro nindot sa buhaton. So ato ni silang tagsa-tagsa on ASMR video unsa day ng ASMR ato na i-flash atong screen dara. So mo na to mga higala no. So ako nang gi-search ang ASMR. So ang ASMR di may higala kay Autonomous Sensory Meridian Response. Yes. I hope inyo nang nakita ang pasabot sa ASMR. So ato ni silang tagsa-tagsaon nata diretsi. So atong i-close up. So magpaduol lang ko diri mahigala kay naman tay cellphone diri. Natay cellphone diri. Mo ni siya mo record sa atong tingog karon para mabati ninyo og unsa ka kuno. So ASMR ni sudara. So mo na chipi manghigala pambansang pambansang snacks while nagbiyahe ka. Pambansang snacks sa mga amigo-amiga next kay nata diri happy. Yeah. Happy. So happy kanang pambansaan kanang pulutan. Next TV. I hope maklaro niyo mga higala hasta ko ang now. So karon na to na hinayon kay sensitive kay na itong microphone karon mga higala. And sensitive na sad kayo itong mga ka-boardmate kinalayas na sila. I hope dili tungod sa atong vlog. Pero bahala na magbalaya sila. Basta malingaw gyapon ta mo. Siyempre. Kamaste. So nasa ta dire red chili. So nahibong gid ang tindira kaganiha mga higala nga. Tagduha ra jud akong ipalit kada makaon nila. Sa may gusto nila. Abigon lang mag-inom ko. So dara nata dire red chili. Nasa ta dire Paris ni Mariansi Ding Dong. So dara. Ato nang sugdan ang atong ASMR video mga higala. So ato sa nihibutang ato ang mic. So natay usa ka pagkaon diri nga di na to pwedeng kanon kay stand as mic gina siya. So ato na yan na pobrihan yung vlogga. So happy na nato maabot no. So congratulations. So congratulations dahil sa to mga higala kay ubay-ubay na tagi. Congratulate na ta sa YouTube kagabi no. Ni-email lang sila sa ko og something. Ila ko nang padadaan og kanang chicks diri. So karon mahigala ato na ni silang tilawan. So hapit na maabot ang atong mic na. And congratulations na ino sa atong unahon mahigala no kaning chipi. So congratulations na ino sa katong short film no sa mga artist ni ato. May kis lang manghilak mahigala no. So karon atong unahon sa ASMR challenge na to ang GP. So ato ni siyang abihan nga higala. Mukbang na siya, mukbang. So atangin niyo mahigala no kay magmukbang ra sa kalain-laing pagkaon nga manghita ninyo sa San Remigio. Ako nang Subaron diri sa inyong atubangan. So I hope nga di ni mo labaw ang kanang autofocus motor sa ato ang kamera. So dara. For ASMR GP. Ato na tilawan.
Mo nimo aday ninyo og kanang nagbantay mong tindahan. Kanang di mo pa kanon og chichirya sa tindera, sa tagiya sa tindahan. Pag ASMR video mo. Oh, muna ganahan ako sa chip yung mga higala kaya. Parat man siya. Parat. Pero, lagi. O magbiyahe ka, imo tagsa-tagsaon para di kayo ni mo masud sa imong kuan ang kaparat niya. Okay ra kayo sa atong isunod na ni. Kumar ko no. Ako i-congratulate ang kita mga higala Biboy Bugoy TV gatong sa ato ang short film. Congratulations sa ACLC students, section Hamon man siguro to sila paklaro, especially sa katong grabe jud muhilak no, mga best actress kayo. I hope nabati ninyo mga higala. Red chili. Sorry, chili. At ang ginopon, bisag ko ang naghanap ng mga higala. Magmukbang taog lechon. So, red chili. So, nalainan ko sa iyang lasa, may gala kay. O kung napaguhan, di ka nagkaon og chipi, lamit jud ang chipi. So, isunod din na to. Tubig sa ta. Nga vlog, ay mo kalimot pang higala, no? Press the subscribe button nasa ubos and the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos nga akong i-upload. So, ato din isunod na higala, diri ang tiwi. Gaya po yung focus, eh. So, tiwi, all-time favorite na ako pagkabata, mga higala. Paborito kay ko ng tiwi. Naman may tindahan sa mong gamay. So, mo ginihok doon ako una sa baligya ni mama. So, ito na siyang ibihan. Sensitive kaya ako cellphone, no? Muna ni siya gatong pang vlogging mic. So, hapit na maabot itong vlogging mic, mga higala. Ato na itong i-unbox niya. Ako i-show sa inyo ang beginner's equipment, no? So, ito na din kanon ng chip. No, dahil ang pambansang mani kanang di pwede sa tua, dapat permitang happy. Roy! Ulit ang 20, Noy! Diri sa tuang vlog. So, ito na ning MSR. Diya sa ramot lang sa ito. Pagkalimot pa putos. Pagkalimot pa putos ay hindi man na ita magsabang. Kamu nga nagtanaw diya ay pumugsapa niya. Pagkitsit lang mo kay ibaw ang rastong ka-birdmate nga nagkaunta. Ngunit buhaton sa kanang hangul kayo no, mga gipang kuanan. Di gusto mapangayuan mo nilang buhaton mga higala. Di magsaba o magkaon. Happy, pambansang pulutan. Man siya kuan. Mani siya pero waksi siya kamay. Tubig, ganyan pilit na sa kong ipon. Thank you so much, no? Napot mo diri sa part sa video. So, karon dahil kay birthday ni Boy Choki. So, natay special vlog, ana, sa birthday ni Boy Choki. So, at ang isa ninyo ang mga paabot na kong bakong mga vlog kay ipakasyon ako diri. Ikaw man sa akong kuhan kay BSMT student mo ko sa UC. Ipakasyon ako may gala. Dagan kitag lugar nga tuhan. So, if bago pa mo, wala pa mo ka-subscribe. Subscribe na mo. Subscribe na mo para dili ninyo ma-miss ang ako nga tuon nga dili lugar ha. Ako ang mga vlog po nga inosan. So ikaw malingaw sa mga ni bisang nagkaon ako sa inyong atubangan. So po magmukbang taoga. Grabe ka intense nga mga pagkaon. Right sa pare.
Oh. Safari. Ambot nga. Parat madali sa pare mga higala pero ang tabang man karon. Mura siya muna kung di ka na sa pare no. Kabanday mo nang mabasa mo sa uwan. Kasi labi na sa mga taga-bukid ya mabasa mo sa uwan ya mamalit mo sa pare. Lamik ikan ng sa pare. While nga padong nakamakudman bitaw. Nang padong nakang basa na kayo. Ngayon, ninigin ako kayo. Huwag na nitaw sa kulayo niya. Masakpan na pakol ng ka-vlog. Makasaban na sa kumahigala. Susunod na to ikanon kayang ding-dong. So, ang ding-dong tara. Lain na kayo kay nagsagol. lain na kayo kung pamati. May kala kay nagsagol ako. Ikaw mula kong kaugalo-alo. Mas mata kapalit o kalawalo ganiya kaya ang putis man daw eh. Sa mga tindahan gagmay hindi at chichirya sa gawas. Wala man sila halo-halo. So ang gipili sa nako something crunch pod no. So next time atangin nyo magmukbang niya tag street food diri no. Sa tubangan sa UC mananao ta diri mga pagkaon nga something crunchy something so ASMR gyapon nato kay para nindot kay paminaw niya maghimot ta diri microphone na para kunya iba. So ding-dong mga higala. Ang ding-dong mga higala kay mura kabantay mo itong halo-halo. Mura sa social nga halo-halo kay gawa sa nindot sa packaging nga ang yung taste bitaw kay mura natural ra ba. Unlike sa halo-halo may higala kay mura grabe na jud ang asino. So manato na jud na to. So natilaw na nato tanan gikan sa Happy. Ano yabo? Ito din kanon kaya nugon tagpiso yan eh. Gikan sa Happy, Safari, Ding-dong, Red Chili, ug Tiwi. So puna na akong Tiwi nga all time favorite piyan ni Biboy Bugoy. So atangi mga higala no karong October 7, 8, 9, 10 summer at San Remigio. Arako labi na sa taga San Remigio, Livable San Remigio. Arata Biboy Bugoy TV. So together with RCJ Disco Mobile, no? RCJ Disco Mobile ay mo kalimot na sila Facebook. Ipabook lang mo dito. Nya as usual, service ana. Kauban gyapon ang nag-iisang DJ nga may pagkatisoy ay nasa yung atubangan ang vlogger nga Bugoy. So there TV. So di lang ko ni padayon nun mga higala no. Ano lang kukutob. And I hope ambot lang kung sa reaction na ninyo nga video kung naabot mo diri nga part. If ganahan mo ma-shoutout sa next video, don't forget to comment your names below sa YouTube. Comment your names ug na may ibagana i-shoutout na sa next video. So karon wala ka shoutout kay wala ko ma-check ang YouTube pero daghan gitong magpa-shoutout na pero sorry guys. Ako na insert next time. So karong nga birthday ni Boy Choki, so natay vlog mag-vlog ta na. And din lang kutob no. Congratulations sa short film to nga Maasa Ka ang title. Nag-una ni nga video mga higala. Inyo to, please watch it kay dinod gyud siya mensahe sa mga estudyante o sa mga batan-o na to karon diha. Ang mga ginikanan, no? Ayun ito isang message o mensahe sa mga ginikanan. Ito nguling tipi ko na. So lang kutob mga higala, no? Gila ko tason. Again, this is Biboy Bugoy Gyapon mga higala, ang DJ nga may pagkadisoy.
welcome to my vlog, welcome to my channel. If bago pa mo nga channel, please subscribe para ma-update mo sa mga bagong videos. Don't forget to click the notification bell para ma-update mo sa mga bagong videos. Mabay klaro sama ani, pero matag og lingaw ninyo, lingaw og kanang entertainment. So napaday bagong mga videos, uban lain mga videos nga moabot. Siyempre kauban ang nag-inusarang DJ nga may pagkatisoy, sige balik biboy buboy amo papas umugtang sa kasakit sa tagsa-tagsa ninyo kamandaguan. Daghang salamat sa pag-view ani nga video. Bye bye. Congratulations dai Ham 1 students, ECLC students no. Short term maasa ka.